is ato din. Sugo sa may kamatasan, maayong hapon kanimo ato din. Labi na sa mga naminaw karon sa tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan, sa mga suking magtatampo nga sa maganako, sa mga suking mga magtalambag, salamat na ninyo ngayong ipaabot ang inyong mga mensahe alang sa akong problema. Dako kaayo ang akong pasalamat nganha kanimo ati David. Na maugay na ning kamot nga maipalanog kining among mga problema. Ang ako gayong problema. O paabot na ako ang imo ang inahanon na pagtambag, pagtubag sa akong mga pangutana. Ako dahil si Jenny, taga Bais City, adunay trabaho. Ako ra ang usa ka lalaki ati din. Ang gana bitaw nga dali kaayong patuhuan. Abi ni mo usahay makaingkol sa akong kaugalingon nga ngano kaha? Adunay mga lalaki nga napuno sa mga pasalig apan niwang sa mga pagtuman. Abi ni mo te padalaan na kog mga sweet messages. Kiligundahin ko. Kanang mingon ba nga, wow, how nice is your eyes. Tantalizing kayo. Mga ginagmay kaayo nga mga appreciation, puntos day na nako ate din. Murag pagabayawon ko o murag maglupad na ko sa mga kahanginan, sa kahanginan natin. Ate, taon-taon na ba akong na single? Meaning, gikan ako sa mga nagkareng karelasyon, bulag, balik, hilak, danguy-nguy, kasakit, taguol. Ambot nga no ba nga sila man ang mamiya diri nako te. Naasiguro nako ang diferensya ati din. Maganing maingon ko nimo ate nga sala nako. Kay dali na kaay ko madala sa ilang mga flowery words. Kanang mga bulatik bate, kanang mga klase-klase sa mga pagduwa sa usa ka lalaki ngadto sa usa ka babaye. Di na ako mahimong hikalimtan ang katapusang lalaki nga nauyab nako. Si Mr. S. Gentleman, pud kaayo siya. Mao nga ako siya gisugot dayon ate. Bisan kun 1 week pa lang siya nga nanguyab nako. Usa ka semana lang te. Kaya ako nahuna kun ako ang padugayan ni basig maadtos lain. Aba nun sa bahinon nga pagkaabot og sa kabuwan, nagbuwag na usab dayon kami ate kay nagkabalik sila sa iyang ex. Hindi mo ra kong panakitbutas sa mong lalaki te. Doon na po'y laing lalaki, ex gyapon nako, si Mr. N. Dali na kaayo nga nadaan ko sa mga sweet kaayo nga mga ka-chat. Mga chat ba nga wa diri wa didto ate. Doon na sa kuyab na si Manara. Milungtad ang among relasyon kay na-discover na ako nga usa siya ka playboy nga pagkalalaki. Si Mr. K, ang akong ex usab ate, usa ka buwan ra ang among relasyon. Iya haraday kong giduwa-duwawan, kung giduwa-dulaan. Ambot ba nga ano nga kalit lang na miya kini mga lalaki dili kanako te? Siguro ate, okay swerte. Yes ate, dali ra kay kong madala sa mga bulatik o sa mga atik-atik sa mga lalaki. Hinungdan siguro ate nga ubay-ubay sila nga may pasakit dili kanako. Tinood ba ate nga
Basta kuno dali ra nga sugto ng usa ka lalaki, dali usab nga matapos sa maong relasyon. Hinungdan natin nga sa akong gingon single ako sa pagkakaroon, kay dili una ako musulod ug mudawat og mga apply isip mo court diri na ako. E basin sama lagi hapon nga usa ka semana, duha ka semana, usa ka buwan, bulagan na gihapon ko nila. Nganong ako man ilang bulagan din. Nganong dili masal makapaabot nga ako ang mabulag kanila kay babae man ko ti. Dili balain nga babae buwagan sa usa ka lalaki. Ati magpaabot ko sa imong mga tips nga mahatag diri nako. Mao kini ang dako na kong problema. Naagani mo parandam nako nga sweet kaayo, ada madala dayon ko te. Magpaabot ko sa imong opinyon, dagan kayong salamat kanimo Adrian kining tanan gikan ni Jenny sa Bahay City.